Misaka og 104% ang kaso sa dengue din Central Visayas. Samtang gilauman nga magahinan ang sugbo og dengue vaccine sa dili pa matapos kanong tuiga. Ang report ni Alan Domingo. Gisugda na sa Department of Health ang pagpamakuna sa dengue sa tulo ka mga pilot area sa nasod. Wa malikip hinuon ini ang sugbo apan gilauman nga masugdan ang dengue vaccination sa katapusan nining tuiga diri sa Cebu. If there is sobrang budget, most probably Region 7 and specifically Cebu will be the next area. Samtang Misaka og 104% ang kaso sa dengue sa Central Visayas. Sukad sa Enero hangtod sa Marso 26, miabot na og 3,440 ang nabiktima sa dengue ug 20 ang patay. Nag-una ang dakbayan sugbong adunay 469, gisundan sa Mandawi City 161 ug dakbayan sa Toledo 140 ka mga kaso. Mas aware na ang mga tao, so mas taas na sila og awareness, and so mas kuha ng ilang reporting na and consultation. So Alan Domingo, Balitang Bisdak.